Ang among gihimo diri nga programa dili niingon nga unsa nga programa apan kini nga programa alang raban pod kini kaninyo. Dili man ni para sa amo. Kami igo lang ni pahiluna niini. Medyo nalangan lang ni pagsugod karon tungod kay daghan pod nga mga barangay ang nangadto sa among opisina kay gusto pod sila mo avail ani nga programa. May malasakit, handa kang tulungan. Bayaning super ka na. Sigurado ka na. Oh, kayo muna bago sila. Lagi kang inuun. Ako dahil si Julian Alastra, nagpuyo sa Zunto, Kaswagan. Pasalamat sa ngayon sa libreng SP sa Bayaning Super sa Oro Broadcasting Media. Daghang salamat. Halina kilalanin ang tunay na bayani. Ako nagapasalamat sa Bayanihang Super o inubanan sa Oro Broadcast Media sa ilang gipahibgayon nga student privilege driving exam. Daghan salamat og dalay gunang Dios.